meeting. Thank you. Meeting. So, maing hapon, meeting ni. Acts ato atong abingon ang Bible. Kasi Bible diya sa Acts. Acts ato pa atong ikuan atong kasing-kasing sa 15 ka minuto then atong basahon ang Acts kapitulo 1 bersikulo 8 nga naghisgot jud diri siya about sa Holy Spirit, about sa Espiritu sa Dios. Acts kapitulo 1 bersikulo 8. Ato pa malalugan sa 15. Kapitulo 1 bersikulo 8. Acts 1. Atong pumalugan og 15 minutes. Dahil itong balinon din sa kuwan sa Roma, kapitulo 1, bersikulo 14, so 17. Roma 14. Roma, kapitulo 1, bersikulo 14. Ito na ito lima. Dahil sa Roma 10, kapitulo 8, to 17. Dahil sa unang Pedro, Romans 10, kapitulo 8, bersikulo 17. Aw, kapitulo 10, bersikulo 8, hangtod sa 17. Dahil sa unang Pedro, kapitulo 3, bersikulo 15. Pedro kapitulo Kapitulo 3, bersikulo 15. 15. Diyan tayo babas. Unang
Sige, magsugod ta kuan kanang ang una direk, kay Jesus siya, kung sa'y gusto sa Dios nga buhaton sa iyang sumusunod bahin sa ebanghelyo ni Jesus, ni Kristo. Then ano ta makuha diri kay gigising ko siya diri nga ano ta makuha kung sa'y makuha nato ani, kung sa'y gusto sa Dios nga buhaton sa iyang sumusunod sa ebanghelyo ni Kristo. Ano ta makuha ni Pastor Ryan? Share nga, di na po yung Google, baka may share sa tagstansa. Asa itong matatas? Katutanan, kung ano siya magkuha, di ba natin sumunod sa pulot na lang. Aw. Sa ako ako ika-share regarding sa ating pag-Facebook man to. Punsad ang mga espiritu. Now sa atong pag-go viral, nagkapan sa atong bangkero sa anyaw sa mayong balita. Now, what time ay kabalakan tungod kay na ana ang balang espiritu ng kauban nato, gagiya. Unang go viral yun. Go viral. Padayon sa pagpanaksyon. Kaya wala tayong bumubo lang kay basas. Wala tayong kabalakan kay espiritu. Sa tulo-uno, so. Kundi alam ng diri kay, ano yung Kristo sa, ano yung pagdali sa letter B? Ito sa Romans 1:8. Roma 8:1. Romans 8:1. Sa Acts 1:8. Sa Acts 1:8. Kundi alam yung sa, So there, kanang yan na ginoo kay si Jesus ani is paano man na siya, mayaw na siya. Kaya. Mayaw na siya. So, dado na siya gibilin sa mga disipulo. Ang disipulo, abot bataan na mga anak sa Ginoo. Mama. No nga, ang mga anak sa Ginoo, pabor gyud ni Lord, o ihatag gyud ni Lord sa iyang mga anak ang espiritu sa Dios. Kaya mo man nila pamuhat na nato. So sa diha nga ang gahom sa Ginoo, iyang ihatag nato siya mga anak o gitagaan lang power ni Lord. Yes. No? So Lord, naghatag natong power aron ta mupamantala sa pulong sa Ginoo. No, nga muna nga maningala ka kung mo-share ka sa pulong sa Ginoo. Na-bless man siya nga paano ta? Ito na lang kita. Unsay ka matuoran. And then ang gahom lang ni Lord mo Yes, yan ay mamuhat. no, so mo gina nga ang Ginoo mo nang kitang tanan tagaan sa gahom sa Ginoo. Wala dumatil mo pastor ka, manlibre ka, bata ka. Basta as long as ano na kay pagtuo sa Ginoo. Amen. Ang Dios maghatag na kita gahom. No, magitagantag gahom. Nga yan ang Ginoo nga gibilin niya ang gahom nato niya mga nato. Yun siya dire nga kuan kanang apan kung sa natin ang Espiritu Santo makadawat kay mo gahom, nahimo ka mo mga saksi. No, nga gitagahan kita gahom. Kaning gahom gihatag sa Ginoo nato. Dili ni siya isi-isi. No? Kanang best na nga gahom nga gihatag sa Ginoo nato. Muna nga maningala ka kung magwari na ka. Iba ka istorya pero kasi Lord lang ang gahom sa Ginoo nga wala kang muyo sa mga kasingahan sa mga tao. Muna nga maningala ta nga kuan, muna nga ang dihog gyud ni Lord. Ihatag gyud niya sa iyang mga anak. Basta lang lakaw lang gyud ta diha sa Ginoo. No, amo na din nga maningala ta Lord. Ganang muna nga ang kambis Ginoo. Sa diha kaya na siya iyang gibilin. Masa pa sa Ephesians 4:11 naman siya. Sa iyang pagkaya, iyang gibilin ang iyang espiritu, o ang iyang espiritu, iyang gibilin, umotong na siya ipangtawa, dahil puso, sa mga pastor, dahil magtutudlo, so sa taana ang tinawag. Magtungod na siya sa Lord sa Ginoo. Maraming ito natin, ikaw sa Ginoo, nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Kaling papa dahil nato, dinuhugan na siya. Nani siya ito. Wala kaling pumabang na sa tumaba, dapat mga kaayon nito tayo. Kaya kaling nasa tumabang nato sa Ginoo, powerful siya. Tungod kay si Lord, ang gilagaran, Diyos niya, na
na iskuta. Nagipanahon nga, maniskutan din ang punong sige na mabisan. Tama. Kaya atong ganus atong nalugay din kay hindi pa man sikitabangan batang na ipasok dugong hospital nila ko dugay dugong pula sa tungkol sa nagisip ko sige na unan sa kana asam salamat din sa gahom sa Ginoo pinagito santo kay kanang resulta labi tong pagniga ko kay magisod na nagsabutan ng binisang hinay mo kanang hinay mo misuri ang English wala tong patari ko sa ground unan salamat sa Ginoo nga makaisuray kita ng puso sa Ginoo bisit sa tawhana kay kami dito mga handog ko bisan Amen. kaya na may gahom sa Ginoo mo ka ako may ka kasi ang aksyon ay pa Motor. Aswan iti ako. Ay, wag ka na. Dito pwede mo pala eh. That's what it pala to. Klaro gid Tuloy kaya sa na likat pa na question. kaning buhat unod sa klaro kung kaya nga sa una wala kita so nakadawat ang gahom kini nga pulong sa Ginoo ang problema lang po sa amo kay karamitaman sa Jerusalem wala tan sudya sa mga kini mabuto ang lain na sudya so wala siya nga ay mo ni sa Jerusalem ug sugod sabot ka, pataka. Ugisa po ko, may mag-eskwela pa naman eksakto. Ang murag, kaabot may judiya sa Maria. Una nga, takong trabahoon sa Jerusalem. Dili sa tulong sa probinsya. Dapat sa Ginoo nga atong iwali. Isang yaw. Ang may balita. Pupunta yun ba? mura ko to kaya kung taga sisigar na kung sisigar ba na kaya parada mura ko to Ay, yun. Sige, dahil ako, gusto lang ko pagdamay no kay na ako naman ninyo kanan nga kung nag-ibig sa Ginoo sa tumatay pinabuhi nga sa diha kay mga Lord lumon sa blood spirit Ginoo pwede pabot niya nga ato bigyan sa niya ug ni Lord ito pa rin kita mabalata ito handog no kay handog man ta na mga Ginoo nga ingon niya nga dili ka Samaria, Judea, Jerusalem kung dili. Mo tayo yung global outreach kay mga tupatas. Jerusalem. Tupatas sa kasukan sa kalimutan. Wala may posible ni Lord. Basta tayo pa ako to. Basta ipadala tayo yan sa mga dapit sa mga sa pagkamarot sa kangilignes. Pagkakaulan eh. Ang GCIL gidala sa tibuok global. Sa mga may kawan, sa mga mo share sa pulong sa Ginoo, dili kita man mga saksi ni Lord. Amen. Amen. Tinaon na aswang today na. Hako dito sa mga kalabas Ginoo. Amen. Sa mga buwaryan. Amen. Dahil sa pagpanakon. Dahil po pa na to. Ayaw. Bit-bit yung inalang sa Ginoo sa global. Okay, sa kedua. Sa kedua, dili nag-isgot dili nga unsay saad sa Dios niadtong iyang ipadala aron sa pagsakyaw sa ebanghelyo ngadto sa kalibutan. Unsay saad sa Dios niadtong iyang ipadala aron sa pagsakyaw sa ebanghelyo ngadto sa kalibutan. Dahil atong basahan sa Roma Kapitulo 2 versikulo 14 to 17 ug sa Roma Kapitulo 10 8 to 17. Sa rumait. Roma Dato muna yung hingganan ba?